Sige, di ko mo. Wait, asa ni? Kanino? Direk. Hindi, bicolor mo naman. Ha? Bicolor. Ano color? Ano ba? Orange. Kasi ko ba? Asa orange na? Red, yellow. Naragong nga ang color. Wait lang ha. Red, Violet. Violet. Wala akay. Okay, baka bilit lang. Why orange pink? Kuhaan na lang, yellow na lang. Violet naman. Sakto. Why violet? Ay, why orange? Kanila. Pili lang ko. So, Yan, sige. Sige. lamig isig na ang pink. Tao na lang pink. Sopa. Hello. Nag-order ko ka ng Parato Living. Napa? Humbaw. Panili? Ana. Okay. Ganun ko niya eh. Kanilang. Or magatas ko. Di ko ganun magatas. Ano lang. Alas na yun. Saan mga color gitu? Green mo na? Ano sa'yo nasa? Ano color? Ano ka na green? Nasa na ito? Di sa lindo to, paminawag ko para sa speaker. Pero Pero sakto ra. ang ngayon, duwa. Ayan. Makita niyo yung position sa steps ba? Naputi ka Oo, nabutan yun. Nabutan, teka. Kambal, karibal. Grabe, ingat. Nairigat gamay. Ugway! Luka! Hula si Luka, Ping! Yan. Look at the lights. Nagkuhan sila, live sila, barangay. Nag-open ng lights. Rig ko yung. Yan, pinaka-last nga gi-open kay Diri. Lala, dali ito na. Mabdan tao, kuha niya, mabasa tayo. Nagbasa na to kay maugaw tayo, humay. Like, anong magsugod na. Dili nice nga i-announce. Dili nice nga makaandam. Nice kong. Nga makaandam. Wah, kusag sa hangin. Hari lagi pikas. Oh, hari lagi. Kusag yung hangin. Bukas litra man. Iwan na lang ko eh. Tuhog mo lang. Sabi. Ano. Ang ito ang sarap.